Rasa ka ba eh? Ito, rasa mo ka? Ha? Rasa ka? Petron subang kau lagi lagi kan buat aku. Petron sa banda ko? Hindi ka buat aku. Oh, dali. Bila? Ato na tanaw dito. Tanaw na to kung kwan. Lagi. Okay na na. Kasagaran ni mong kwan rin, pila man? Wala ako kabaw sa. Ato na tanaw dito. Na kay Kuandra day. Unsa man? Wala. Katultol mo, katultol ka? Sige, paano lang ka? Ari sa may kuan gani agi Sa, sa Loyo SM. oo. Ya street ra gamay ka nang may hypermarket ba? Paana na? Dihara. Diha tarapita? Oo. Sige. Dur. Ano? Kaya na. Ano na diha? Kana... Ito, pila mo yatag? Okay ra. Pinta. Di sa katikan eh. Ikit me ya ibiyahan mo ko sa kuan kay kita ba ibiyahan mo ya wala sila na balik utang kuan kasi kuan man trabaho man me. Oo. Ano, nag-deliver mo diha gikan? Oh, deliver me please. Kung isa ka pa. Kunya, ang kauban mo ni una na. Niyo na kay napay deliver sa sulod. Pero mo balik ra to diha. Balik Ni una na lang kaguli. Anong gibiyaan? Anong gibiyaan mo ka? deliver na niya. Time ba? Oo, de. Asa tali ko ni? Ari lang. Ari ra ka Petron? Oh, ari. Okay. Salamat Thank you. ya. Sige.